Mayong buntag ninyong tanan. Karong karong pitsaha Agosto 6 karong tuiga nagtipunog ang pipila ka mga kasaulugan nga atong litukon gani pasalamat sad una sa naay grupo matag tuig mo dumdum sila kanang ang ilang pagpangadji, ang ilang pagampo diri sa simbahan kay kini sila nagampo og nagdasig nga unta atong mabati, masinati ang pagkaamahan sa atong Ginoo. Na diha God the Father naay karon man ang wa lagi sila sad amo tug kanusa sila mangari ingon pa nila mangadto sad sila pundok kadto sa katedral murag karong urasa or karong buntaga o niya moari sad sila dagan ngani nadagan sila kanang ilahang pahigayon nga unta masinati nato sa makausapa ang kaanindot sa pagkaamahan sa atong Ginoo nga nagpangga og nagamahan natong tanan niya matag unang Domingo sa dungan nini sila matag unang Domingo sa Agosto atong ilhon labi na sa simbahan ato sa Pilipinas atong gipahigayon ang pag himo ni unang Domingo sa Agosto nga paglagda nga Saint John Mary Vianney Sunday, San Juan Maria Vianney Sunday, ang patron sa mga kaparian nato nga dayosisano, mga sa mga parokya, pinaagi sa pagsaulog sa San Juan Maria Vianney Sunday atong gidasig nga atong iampo o atong dasigong atong iampo ang atong mga kaparian, especially sila nga naa sa atong mga kaning simbahan nagduma naa nangalagad isip mga pari sa atong mga parokya atong iampo. Sige, atong na nang sige ni inaton ngadto sa paghinumdum sab. Sige, sa mga kung nasayod ka mo, kung nakaila ka mo sangan, bisan sangan lang sa mga nagbunyag, tanaw nimo ang imong baptismal kung naa kakita ka sangan sa nagbunyag nimo nga pare niya. Sige, iapil sa nagkasal o katong imong paborito nga duulonon sa kumpisan, sige, iapil niya ayaw kalimot kay mataligamaan o niya kamisad parisaki o pariproilan ug ako iapil sa inyong pagampo sa Agosto 6 kining nahinumdo mo 4 years ago pag Agosto 6 sila si Padre Bacotot, sila si Padre Jeffrey o Padre Jande mo pa itong higayuna nga Agosto 6 nanglakaw sila ilahang before sa 6 namutos na impake na silang mga butang pagkapit sa 6 4 years ago Agosto kanang katotikali primerong hitabo nga napahitabo sa Archdiocese sa sugbuan ng simbahan nga ang tanang mga pari sa tanang parokya sa Archdiocese nagdungan og lakaw ug adto sa ilahang mga gi-assignan nga mga parokya katong panahon na sugat sa daan way huwatanay mao man to'y sabot way huwatanay lakaw na lang og imo kay moabot sa pidiyag amo mo to ang sabot 4 years ago ikaw pat na dayron katuig so gamay na kuwang
mga duha na lang niya na sa ilaing hitsura nga rin magpuli-puli man o lain-lain man ang mga kaparian, just the same kanang ang atong tumong unta ang pagligon, ang pag-ubanay sa atong panaw sa pagligon sa atong pagtuo. Karon pag yung Domingo pastilan, Transfiguration Sunday, Transfiguration Sunday atong gisaulog katong hitabo nga ang dagway panagway ni Jesus sinaksihan sa iyang tinunan, Peter, James and John kasaksi sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Hesus. Pinagi ato gidasig sila nga makakita una preview sa mapaabot nila human ba madungog din ang Pedro kabahin sa makaluya nga paglitok ni Jesus nga umaabot ang iyang pag-antos, kamatayon, ibabaw sa krus, yung naluya sila katong ilang lakaw ngadto sa bukid pagtungas kini gipahitabo ang Transfiguration, agig pagdasig balik nila sa ilang mapaabot sa paglahutay sa maong panaw sa maong pagtuo. Upat ka tuig daghan man tag naagihan, no? Ako lang lito ko ng pipila kining COVID pandemic, 2 ka tuig, usa ka butang ang akong mapaambit is kining mang karsada, magbiyahe ka sa karsada, inana kamingaw, wala gyud laing sakyanan nga magdagan. Katong panahon na ba? Katong panahon na nakaingon ko sa kung kaugalingon, Ginoo, ibalik lang ang traffic, ay lang ni. Nakailain pa binahon na katulang mabalik gali ang traffic, di na ako magmagulbol, akong antuson, basta lang kay makakita ta nga naa pa dihay mga tao sa karon. Salamat kay nabalik nga muaksyon na gani kog katang kalagot sa kining mangutana kag usay hinungdan sa traffic, unya makaingon ka ang hinungdan wag yung hinungdan mga inana biyaan tara si COVID arita ni udit ba to? Udit ba tingan? Udit hindi. Mayo kay nalimot na mo. Katubang bagyo. Ha? Udit? Udit lagi. Na pastilan. Misa di galyon to. Niya. Ang akong di mahinom malimtan katong alas 2 na ba? Alas 2 na pasado. Humana ang bagyo din sa ato. Linaw na. Naog mi diri sa ubos. Kining mga bangko ba? Kining inyong gilingkuran. Diri tanan sa tunga. Nagpatong-patong. Patong-patong. Bugat na. Diri na mahal sa usa ka tawo. Pero gipalid, patong-patong nga rin. Tanaw ko dito na may naglakaw, hayag. Dag flashlight, tingali akong gisugat, si Manang. Padung si Manang nga rin. Taga diri ko no siya gikan. Ingon pa ni Manang, sayo ko, Padre, para na ako'y malingkuran. Tinudanay. Nga murag ako siyang iyon, arita, tanawa nga itong kahimtang. Dili lang sa takaron, ato sang ipahigayon nga mahawan ni, tingali makabalik ta. Niya, kini, na nga patong-patong, natakilid kining usaka, si tawagan day kanang urna, pero kiri urna sa Santo Niño nangatakilid man tanan, nangatumba
kini murag buwa hangina nagpabilin siyang nakayon ko nga kadamang nakay masinati unya malusno ka sa imong nakita pero makakita lang gihapon kag enough nga makapa sibot nimo pag-ingon padayon. Salamat ato. Gamay lang nga butang nangaguba ang tanan kahoy pero si Urna nagitungtungan sa ato naaga barugo niya wa mahiwi. Kanaka sa tinghali ang atong pangayoon ba nga grasya sa kasaulugan nato karon. Daghan man tang hitabo sa kinabuhi. Mulabay ang atong mga adlaw di nato mabantayan. Upat na lang katuig. Di nato mabantayan. Duha na lang katuig. Di na bitaw. Mayon tag duha lang katuig makaingon ka. Ayay, duha na lang katuig akong nahabilin sa kinabuhi. Mayon ta kay duha pa no. Ini ka ugma. Usa na lang kapin basta pa ita mag-ihap ka ng kadabuan usa na lang og napo kabuhan basta mag-ihap ra ba ka parang dalia mo labay mayon ta sa mga higayon nga usahay ba bation tag kahadlok kalisang sa atong kahimtang makakita kita makadasig makakita kita sa kasanag sa gahom sa kaanindot sa gihapon sa gasa sa kinabuhi makakita kita sa kasanag sa kaanindot sa usag-usa na mga panahon nga maglagot kita sa mga tao mahibuong kita ang hinungdan sa gikalagutan ambot wa pay klaro inana bitaw ganun gisapot ka man o sa may hinungdan ako pang tanawon wa pay klaro ning usay hinungdan mga inana ba pero nakapanghagis na ka, nakapasakit na ka sa kadaghanan. Kanang mga panahon na ba, maayong ta na makakita kita balik sa nindot sa atong pagkatao, sa kasanag sa atong pagkatao, o sa atong isig katao. Ha? Usahay, makakita kita sa atong isig katao. Usahay, ang atong naong maguba, magtanaw lang sa atong gikalagutan na nasad ni bayhana tanawang ngabil pasal di bakira pero bisan na anak beyond sa atong mga nakita kana atong pangayoon makasalig gihapon ta tungod kay kana bitaw makaingon ka buwa nga sa akong anak nagbinuutan man usay matinga ka man nagbinuutan man ang akong bana basta daw ga usay nakaon ni mo dong basta daw gawa kana bitang inana imbis nagbinuutan na unta imong pangingon murag di taganahan nga mahinaykan ayaw makasalig unta tabalik nga siya nga atong gihukman ngayon na kadautan matagamtam na to ang kanindot sa pag-ila nga naa ay gihapon siya nindot ug maayo ha kanang mga butanga makakita kita sa laing bahin sa maghatag nato kasubo ug kahadlok ug kalisang naa ay paglaom naa ay kadasig naa ay maayo ba ha so kana nining puntuha atong grasya nga atong mabitbit sa atong pagampo ha dapitong ka mo nindo kita balik ug atong usa kita paglitok yan ang atong pagtuo